Subay sa 35th anniversary karong adlaw sa EDSA People Power Revolution atong hinabion ang Information Officer sa Commission on Human Rights Region 7, Mr. Randy Pulvera. Mayong buntag, Sir Randy. Mayong buntag, ma'am. Sir, first of all, kumusta, sir? Sama sa gihapon, okay man, bisan pa man adunay kakulian sa kining COVID-19. And we're glad to know, sir, that you're all safe and sound. Sir, karong adlaw, gisaulog ta ang ika-35 katuig no nga kasumaran sa 1986 EDSA People Power Revolution. Unsa ni ka mahinungdanon, sir, sa ato ang kasaysayan natong mga Pinoy ang EDSA Revolution? Democracy or the rights of those people that had been oppressed during those time had been regained. Magbalik tan-aw ta karong adlaw, sir, unsa jud to ang mga human rights na na-violate or were deprived during the martial law? A majority of the rights that had been deprived during those times were the civil rights, including the political rights of the individuals. No, those rights had, even if granted by the Constitution, but pursuant to the declaration of martial law, during those time, the first martial law, in 1972, all the rights of the citizen in this republic were deprived. Subay ni adtong mga violations, sir, no, sa mga human rights, mao jud ni ang nakapaaghat sa mga tao, no, nga mo mag-alsa dito sa kadalanan ug nahitabo jud ang EDSA Revolution. Pero pagkahuman, sir, sa EDSA Power Revolution, unsa ang nahitabo sa Pilipinas? Unsa ang nahitabo sa nasod after the martial law? After the martial law, Cory came in. But di na nato makita nga people are not contented. Because during the time of Cory, where Marcos was toppled down, there were several coup attempts to overthrow the government of Cory Aquino. But what is worthy to mention is that those persons wanted to topple down Marcos are the same person who were behind the coup attempts of the Cory administrations. For the information sa publiko, sir, kano sa ajud na tukod na porma ang Commission on Human Rights? Historically, the Commission on Human Rights was created right after the martial law, no? During the 1986, during the Cory government, the Commission on Human Rights was created. In fact, there was a provision in the Constitution creating the Commission on Human Rights as the official human rights institution that serves as the watchdog of the government. And the prime duty of the government is to serve and protect the people. So silbihan sa gobyerno o protektahan ang katawhan. Sumo na nga dako og kaakuhan ang gobyerno. Bisan pa man sa kadako o kalapad sa kaakuhan sa gobyerno, nahimo siyang gaan tungod kay ang maong trabaho sa gobyerno giapod-apod sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Apan ang kaakuhan sa gobyerno sa pagbantay sa iyang mga empleyado na dili makabuhat og abuso, gihatag kana sa Commission on Human Rights. Sir, matag February 25 aduna jud mga protesta sa kadalanan, no? Unsa jud ka mahinungdanon kining freedom of expression para pagkabot sa kabag-uhan? Well, the freedom of expression is guaranteed by the Constitution, no? It's guaranteed by the Constitution, but subject to the restriction as provided for by law. Mo na istorya sa atong patakang balaod. So, mura ba o kanang naay gugma ba? Dili tanang gugma pwede. No? Mura ba o kanang angay gyud mo inom og kape para mahigmatas kamaturan nga dili tanan gusto pwede. Kay doon na tay mga requirements nga gikuan. Under the Constitution, it's guaranteed. When we exercise our freedom to peaceably assemble, we can do so with or without permit. However, pursuant to batas pambansa, no, there was a specific law nga before the conduct of rally, doon na kay mga guidelines nga angay nimong i-comply. And sir, before we end our interview, unsa ato ang gustong ipaabot sa ato ang mga viewers nato dinhi sa Kabisayan?
Usa lang nga akong ikaistorya nga kung doon na kay kanang naay alibog mahitungod sa imong tawhanong katungod, kung wala ka masayod sa imong tawhanong katungod, kinahanglan kita nga magpangutana, magpakigsayod kay ang tawalay kahibalo sa atong tawhanong katungod may hinungdan sa atong pagkadinaog-daog. Daghang salamat kayo sir sa imuhang mensahe ug paggahin og oras alang kanamo karong buntaga. Okay, ma'am. Thank you. Daghang salamat.